Marcos 6. Si Jesus mibiya ni atong dapita o may pauli sa iyang lungsod o mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Niya nang adlaw igpapahulay miadto siya sa sinagoga o nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto. Sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila. Diin man niya hikat-uni kining tanan? Unsa mang matanga sa kaalam kining nabaton niya? O giunsa man niya paghimog mga milagro? Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsoong babaye ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini, wala motahod kaniya ang mga tao. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod nga kadugo o banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa paghikap niya atong pipila ka masakiton o sa pag-ayo kanila. Natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasitbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an o gipadala nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon o bag o kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto sa kasabalay nga nagdapit kaninyo og ayaw balhin sa laing balay hangtod nga bubiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa kadapit diin ang mga tao dili modawat o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita o itaktak ang abog sa inyong tiil ingon nga pagpasidaan batok kanila. Busa nang lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinusol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Si Hari Herodes nakadungog niining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tao nga miingon, nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo nagsugo sa pagdakop kang Juan o sa pagpagaig kanya dito sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan ug si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsige man good og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makikuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang una-una ni Herodes inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan nakahigayon ra gayud si Herodias. Sumad kadto sa adlaw na tawhan ni Herodes.
Nagkumbira siya alang sa tanang kadakuan sa kagamhanan ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan o sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babay ni Herodias misulod ug misayaw ug nahimuot si Herodes ug ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, "Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon." Ug nanumpa pagayod siya. "Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian." Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, "Unsa may akong pangayoon?" "Ang ulo ni Juan," mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, "Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado." Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan o gipunggutan si Juan unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga ibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Namalik ang mga apostoles kang Jesus o gisugilo nila kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpulig-pulig, pangabot o panlakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo yutay." Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an ug nauna pagani sila pag-abot didto. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na, giduol siya sa iyang mga tinun-an o giingnan. "Hapon na kaayo karon ug awaaw kining dapita." Busa padtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila makaon. Apan mitubag sa Jesus, "Kamoy mo pakaon kanila." Ug unya nangutana sila, "Papaliton ba kami nimo og pagkaon nga bali og mga 200 ka denaryo aron ipakaon kanila?" Ug miingon si Jesus kanila, "Susiya ninyo kung pila kabuokan ang inyong dala." Sa nasayra na nila kini, miingon sila kaniya, 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga sultihan ng mga tawo nga magpundok-pundok o manglingkod sa lunhang mga sagbot. Busa nagpundok-pundok ang mga tawo ug naglingkod sa tinag 100 o sa tinag 50. O gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga pan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tawo. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon ug nangabusog ang tanan. Ug ang nasalin sa pan ug sa isda gihipos sa mga tinun-an o
nakapuno kinig na pulog duha ka bukag. Sa tanan nga nangaon sa pan, 5,000 ang mga lalaki. Unya, gipasakay dayon ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan. Gipauna niya sila ngadto sa Betsaida sa tabok sa lanaw, samtang gipapauli niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit kanila, mitungas siya sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Nianang pagkagabii ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw, ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang matinun-an nga naglisod sa ilang pagbugsay kay sungsungon man ang hangin. Nianang pagkakadlawon, giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Musaylo lang unta siya kanila apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto sa kamulto. Nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan miingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo. Ako kini. Unya misakay siya sa sakayan uban kanila ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan ug ang ilang hunahuna wala gayud makatugkad niadto. Nitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasilinganan. Bisan asa nila madunggan nga atoa si Jesus, dad-o nila ngadto kaniya ang ilang mga masikiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalayan ba, sa kalungsuran o sa kaumahan, adto gayod sa merkado dad-on sa mga tao ang ilang mga masakiton. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti, ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya.